Salmo responsoryo. Ikakawhaag usa nga Domingo sa tuig, Yerse. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Daigang Ginoo, kamong tanang mga nasud, himaya siya kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok ug isang yawang maayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluy, alang ka nato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad hangtod sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita.